Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbi lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Rabbi salli wa sallim wa barik ala habibi wa qaidi wa qudwati wa maulaya wa mursyidi wa muallimi wa sayyidi Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa ala man walahum, amma ba'd. Ma'arif Allah, makadadar pa imanto yang kaya mga guruakan, mga pagariak na mga alim asisi yang kaya LGU malabang na yasapor na yan nagyang ito akakakuha mayorimanto akapapantagan gusto pamilya niyan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Isan na mala puro manusia ang Muslim na miniraot sangga iya bulan Ramadan. Gilan sulitan ulit ipamangnin ko dua ini pangdulok tanaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam andin ni kapakaw mau Rajab na dua asal dua ni ano to taman asal makaw masuk bulan Ramadan na kapan tagiru na kapatay na ikunta apun kumyakap Ramadan ada niyan rauta arakis aful susimban yang kualla atau nama dua Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Ayah pakai sesang dua katanya mga gurutan waya sisiran sa likod yang nagtanong mo tapagariyak kadi may magusay yang kaya sakay niyan na katanong niyan na mga klasmita kami dyan si Sheikh Abdul Nasir Sampurna na bukay nga mga pagariyak na isang daerang buaya ubagkaribat ayaw tama na ito na Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban. Ya Allah, napakambarakatangkar kami sungani na madadalam ko Rajab na gusto Sya'ban. Lagi kumpul niya sa Ramadan na dali ang teruay wa Ramadan. Kaya piteruyan na wa balighna Ramadan. Narampay kaming kakubulan Ramadan. Ayan pa kayo na inurian ito ay pun niya ng barakat pertanu surat dia bagus Syaban. Nada niya nung raks sa Ramadan. Kaya kumbal niya sa Ramadan na yang piteruyan na wabalik na Ramadan. Na ayas si Karitoro na sa Ramadan ada niyang pang niya ibang barakat kay inat niya na naulan-ulan ang barakat. Ino yang mabiagin surat mo Ramadan na Ramadan Mubarak. Ramadan Mubarak. Na ayaw panglino Rasulullah na beli surat siya Agustus Syaban ada taruh Ramadan ang bebarakat. Kasu Ramadan na anda ng bebarakat. Yuto? Yung tiga taruh sa Ramadan Mubarak. Kapag ito sa Ramadan Karim, ugait na mas mapya sa Ramadan Mubarak. Ramadan ulan-ulan ang bebarakat. San mampu meyakam pida so prile aku mga gruak meyakam mga mapasang siran sa luwa Arabia san mampu meyaktan or sumbidaan o mubarak aku mabruk aku mubarak kaya naman sa dunia basta amgay ka sa congratulation na kasutaw na yapteron ka na mabruk. Takin iba po sa ayamap yan na mubarak na ba mabruk ka mubarak. Agya mo ng
kutwa mabruk naikira na kesalini mana yang kutwa basiwa mineral amialang kulalan na kiada po anak kuda na miya lemil-lemil miya sagasa na ayabas sa Arabian na mabruk sama no to na diyang kutwa miya sagasa na mabruk na utirwa nga kung miya kakuwasa miya kapas sa bar examination miya kapas sa board examination LPT ibarat ang mabruk na miya tirukan na miya sagasaka ay mapiha ko tirukan karoon na mubarak ay mayan napakambarakat rakawallah dapat iyo mubarak din mubarak lakum mubarak alaikum kenapa mabruk sebulan Ramadan naulan-ulan ang bebarakat nah setiap hari mau Allah mutadu tanong wa ballighna Ramadan narampai kami ka bulan Ramadan ini rampai tanong panglita Allah Ta'ala mirampai tanong pensingko Idul Fitr na kumakadak lepel su Ramadan mirampai tanong narak sa tatarimaan wallah sumang amal tanong ang mga pipya nagukakundaraan tanong suamal tanong di mga pipya biya ang arya kanoto ay isa ko mga panampiyunan sa kabatiya sa Quran يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لماذا يا هذا لعلكم تتقون miamaratnya ini paliwat terkano suka puasa sadataro kini paliwat nong kom yang una niyo inoto ang kanong bulu yang maalakan ang kanobaling yang takwa la'allakum tattaqun siguro kami sa tafsir si Dr. Saleh Nur si Sakatar tiyan rahna ya mansyawi sula'alla na ayamaan niyan na ini ito ka sula'alla na ayamaan niyan na ubak kado ugay na basta swalta yung basaon na daa ini ito ka aguda kado ayam maanaon na sigurado la'allakum sigurado din ang beluikan mo ang maadakan ako Allah beda kesukata kanak ko kasumbayang beda kesukata kanak ko kandiakan beda kesukata kanak ko kapmay haji na inuto sinian tiago si kumabusan palaya na kesukatro ugay na si miranami si kukabusa sukman suka pabalayak na isa ko mga una maiwan tumataging kuro ko ba sa maranaw na miya tunak na iya kambabado research yung sa ka na nakapusa na aya pakaasana sa kapusa na kanaba kapusa iman to nakna aya nga na inakatigir aya kapusa nakagayabog keng ka ada pensubo nagyuti kapusa so mga taga-Iranon naiputi na nun nakasolo si Sarab na sohor bitaro Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tasaharu fa inna fi suhuri barakah
Sa ikaw maranaw, nakapusa. Inurog no itong beto na mo tabas sa akapusa. Nakagisigapkan o kakapuas o kagagawi. Di ka gagaan kakapuas o kagagawi. Nasukya nagang kau sa piyagbangan miyapuas. Kami kau masuk ayang mayan na subo na miyakat tigir ka. Min tulu'il fajri ila gurubi syams. Ipun ko kesbang o subo na tamang ko kes dupo alungan na ayang arano to na katigir. Lagi ako sumunod sa alungan na kumiyang ka na ayay ito siya matakyakan ka na kanapis. Ino to? So kiyan ka o kiyan po so kagagawi yamepos na lapisan ka o kiyan pa kumawisa kagagawi. Ba't anong po pa wala na may? Asarada arar ko ha. Na yang mo to ang anda nga kapito mga lukstan wariya utak na ni. Andi ka pangapasagiran sumben sa tarawih na minikurot suima. May katatano. Na gumiraw sila na naway wala o kay katat nakabuka. Gitu? Sadil sa minikat na petigir adi mabuka ikatayan min tulu'il fajri ila gurubi syams. Au pun mabuka na mimbulia talon. Na ayat betulan sa kabuka nakakan. Sadil sa mipuasa na kaya ko kapipita na mipita na ayang aran yan na may kabuka. Sadil sa mipuasa ada pita ugit na miyutu na ayang penangaran yan na may kabuka. Sadil sa mipuasa ada pita dautu ugit na may gisnak kaya ko alas 4 na ayang penangaran yan na may kabuka. Dan pita dautu dapat gisnak ugit na sa minuto sa dapukas ni po ano na katawan yan ada pun sedep na kumian na may kabuka. Palit no tumbugan Allah sa pirmeo asada na sa makabuka o sa luman na makapito po lumakang betuat yan sa luman na mawin. Manapin mo siya talang na at napawalo na luks. Pawala. Diyan lang na alim. Anda lihat na gusto ka na igagaw. Wallah. Sana tigil na yung wag kagagaw ko na taman sa kutu iluman. Na may kamutu iluman na kesulayak. Sulay. Kesulayak na tigil so kuasa ko. Nanti yang nantunang si pipikir na kabapa. Ginalitin ka ako na. Tatatanga mo nanti kenapa ya man maka ako nakaubah ke kono. Naya taman na kesuyan na maka 30 aku 5 maka betuat ten ka. Buku dikali tutup ke kono. Dapat yuk. Subhanallah. Yang kotwa kaya kanaka ko kaya puaso kagagawi. May tigir ka o kaya subang fajr taman sa sumido peswaluan na kukabulapis na inokap sutudikan inokap sutudi penggulaw sa pakabuka ka baka tutundugo mga tunganay tanong mga pulis sa manabang baka tutundugo mga pipat ang kaya mga bariyo udi na baka tutundugo mga iminilip inormiswari uli na yung mga imaili Dr. Salamat Hashim di man ito na siya kanipuran dah tumutundukor karuman api apa nih katutundukir karena meliu-liu karena puasa liu-liu meliu-liu kako na kumanak kubu amay semua masa walay kumyan lumiyo ka na di ganit pupudipudis ay na o di mo kaya subuan wallah kaya muli benar ako na mau suka so menina buka sa ranaw
o mga kilidaran nagkapangami din na pakaupan. Namanya kang bentuk wadak kilo ka mata na kawawaya di tagdengkaan. Bebenar to namanya na pakakuig. Sekali ke kelas wita aku sumanga katolong adi pupusan. Kabagay pernah sumiyong masakadasan. Namanya kau makan sa umasapan. Ini kriya ka. Kaya nakakabubuan na pakai daerah kau. Di skano hindi data aku sumanga ako. Adi pupusan. Kuri kaya? Kabagay panayman to na miya ka nakita mo na sumunga sa iligan, kagayan, na sumunod ka sa kuta mga bibya, mga restaurant for VIPs, for very important persons. Naman ako sa lakaro kuman na ayaw mo ako degan anak mo Christian na pagkan mambuira doon. Ayaw ka kayo sini dari-dari. Inumang sugod ikaw daw na. Naib kelak ka kapipigir maka innallaha ma'aka bisam'ihi wa ru'yatihi wa ilmihi. Pipigir na ka pikilay kawalla pumamakin ng kawalla katawang kawalla. Ito 29 or 30 days 1 month loom saulat taplak na YouTube ni mo ulaw-ulaw ka adna Allah adna Allah adna Allah ibilingan ka akal la'allakum tattaqun ang kanong buloy amalak berikut to meron ako ba tao na Inakat-nakat no bangga tindagi supur pisak na bangarak kagiad na Allah. Ginakanakat no bangga so rapon ang nagsubangan number kagiad na Allah. Ginakanakat no bangga buto sa sualan mo pedeka banggat na pangitagunan kagiad na Allah. Korek to? Sama no to nami bubunoy ka bilang tao na so manakang ko Allah na isa at kaya ano yun sa Quran kaya mga gurutan mo yan na mga muhsinun ay ang mga muhsinun na mga bilang tao bibiyya isa dalil yan yung nakatiro Allah wasari'u ila magfiratin min rabbikum وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. Sama bidriyat na muttaqin. Siupatan yan. Alladhina yunfiquna fis sarra'i wad-dharra wal kadhimina al-ghayz wal nas may subat yan wallahu yuhibbul muhsinin kau tu yun bimya katapsir sa ayamot takip na yan mga muhsinin mga bilangan tao ada yung bilangan tao na ayam pakasalian na bilang ataw ayam mayan na miitong ataw mibibilang tao. Ino bisuto? Sutaw na aslan na inuina din sutaw ka ini kurisyon ko mga isa kaadat mga jin amegin tao ko dunia aming binasa. Nagi ang binasa silang kusong dumya kaduang giburabon na ina din sutaw na ayak tao na su Adam na ayak tao ababay na su Hawa. Ayat bahasa Arabian na mar'un agu mar'atun so kababalo yung Adam mar'un na kababalo yung Hawa mar'atun na aya lagaday o kapagitawiran na muru'a o sige no ako mar'a agu muru'a na aya muru'a na kampi na matao
Atau ni mana na mga loksam. Tiga ino abi katawi. Dia mana tak kaya sa adat na tigina isuswa kaki aki anak kaya ruruan sa marwang. Lagi mo ta marwang ruun na murua. Si Beno meranaw kaya takul sama marwang. Dia membuat meranaw yan kita di manuboy sa basa. Meranaw di man meranaw di mada. Ang di dikira di meranaw di mada. Nah yang mana ya, nah ini di manusia sabasa nak kera dia lautan subsuenya. Nah mana tahu tak murua, nah kebal sono merano na marwang. Si beno merano su astagfirullah, nah kebal sono merano na astagaan. Si beno merano su la haula, ina la haulangan. Baka singa ngos kano ka kipulugod na akwan. Baka ninta wag la mga pamagin kadubibya. Na sama to na sutaw na ya pakasalian na mapya. Na gila mapya so adat na bilang at tao. Ito bilang a tao. Ugit na si kau pagana kaya naon na di pagura-dura naon tayo bilang ataw kamaagaw o babaya kuda ayat yan taman. May ada yang mutagurutan wa si Syekh Abdul Nasir. Ini dulun susarik ku langit na daniyang pangrawa. Ini dudung ku lupa na daniyang pangrawa. Ini dudung ku ragat na usok palaw na isa ka sumiyang ha. Ano na yung yaswa? Wa hamalaha al-insanu innahu kana zaluman jahula. Au na pinangaraw ko manusia susari itu su Islam ino na itong pagrawa innahu kana zaluman jahula kamataan na ayabtadiyan namita tarano asalimbut mita tarano abuda. Ino tano to mga salimbut pugula durat tano antay paginuntulan kayo di paka surga. Ino tano to mga buda pugula durat tano antay paganan datariyo ang biyaganat kano kaanggan o makaswa ta'allam falaysa al-maru yuladu aliman. Irada Tagalog, mag-aaral ka dahil walang taong ipinanganak na marunong mag-aaral. Paganak ka, kada inim buwata abon meron siya sukataw. Namanya ganat ka no. Sa panahon tama na kaya kakakuha mayor, nayamanan yan na kaya kaya vice mayor sumasaling kupairan sa NGO na uman Ramadan na tagununan kaya dataraya kalilimot sabab sa sadin sa kala absugdang kakuagama na kala kay pananaguay sa paratiya na sadin sa kaito kay sabot kuagama na kaito kay pananaguay sa paratiya. Bagay manaro? Subhanallah. Iskita ka naman jangan sa nanapya mo siya tako pitaro ako na sanda bati aniyan sukul huwallahu ahad sa makatlo nadataro ba yan tamatian sa Quran sabati aniyan sukul huwallahu ahad sa makasapulo na imbaliwan Allah sa walay niyang ko surga magatus ka andana so kaya nagawalo boy ano ko sa manutat kinuwata kana ako ugalubok ka para may kanak-kanak ko'y walay. Tintangan na kan mo na may pananagupian na kamlalampawin niya. So mininga ko, di ka na babo. Napakagurup ka, ha? Eh, ba't hindi ka gurupin kulhullah mahad ka? Di kurong potol na dilag na. Di ka na uwi ka siya. Kuwan taon na may kaya. Kabata ng pangadi. Di uwi rak. Tinoon sumay. Di ka na sigura na ba't napakagurup ka sa kulhullah mahad? Ginapitaro ka. Di ka na, di ba, 50 raku na kaya paka lipat puluh ragu na kaya pakanay ka na di ko ke gurupi kulo di ka nakatawan ka asudan nakalkala na may askera naman siya kung tuda iya
Ito natin watak na kalkala. Ano na akso to? Tiyak na so kalkala na ginapatayin na magpakalasik. Basta di ka pakalasikan na dagang makurog. Bati ako ka naman na di pakalasikan. Qul huwa Allahu ahad, Allahu samad. Dalasik yan na. Napamakin nyo yung mga dalam yung balsak. Qul huwa Allahu ahad, Allahu samad. Sama na makurog. Ang kurog yan. Qul huwa Allahu ahad, Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad. Yun din lasik. Basta di ka pakalasik ang dagang dapat itu. Anak-anak kalau anak kumakan dia kata nabo pakalasik ka. Iman to buat serunggo. Ha? Oh. Pakalasik ka na mo na sagad. Mama na slide at English. Bawa pakat itu kita dila ka kami atas tin. Pamana kumiraw pa. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Dia bina sa kami atas din. Dapat ya korek? Ayat korek. Nagyan mo kami pakai awal sa korona. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Yuto ilasik. Ebo may awal sa loksoto na. Nagkar kami buat natin na limang do. Kamu siap. Dia kena nak aku tunggu nak. Bunda kami ngabut mati sa Quran. Yang nama tagang teman Peter ka kenapa kenanan linia. Kenapa sakan si Isnai Rabal Tayau. Tinggi dia mioto. Kenapa sakan si Tagi Nopon Saranau. Tinggi dia noto minsan. Kenapa sakan? Beda dia nama dah kalau tutepan. Dia kayak bahasa Arab. Nabasta amma di makhluk. Namanya pindah sa sumana, di namanya alin sumana. Yang bahasa Arab, nabasta amma alin subaris. Mia pindah sa sumana, udi namanya alin sumana. Mga pedung na kematatigina, kadeka mati salat, kadeka mati salat. Apa dari ana? Wala yang libuan suta. Kadeka mati salati, kadeka mati salat. Dapoy gila magrib. Kailangan pag ako na mga masjid. Ano mga masjid yan? Yan kaya kapag pang ako kakamat, napakambula dun sa 5 to 7 minutes. Inoto, ang lakay lumapis sumlapis. Inoto, ang malakay subsubin sa durakat. Kan mana sampai yang baru? Kalau nak naman po, kung mga bilal, apakah itong batayaran sukap kematiran? Ay di irap pagbag na sundok pendidaw sa wata. Hayya ala salat. Magunutod na napasta. Nanakay ko kumamat na sundok totoo na 45. Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Astagfirullah. That is my advice. Diba? So pagpang na penduyugan na mapasad na penduwa tao. So kamat na penduyugan na mapasad na penduwa ka. O suang auto nakapandaga karo akapatay na miya halal rakadin susapa ato Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nati ba na keduyugi ke mati. So kung hayya ala salah, hayya ala falah, na piyakat tudugin na libatan na yung sakta. Basta pakat tudugin na yung terungon, hayya ala salati, hayya ala falah. Natigin na hayya ala salah, hayya ala falah. Uri kayo di?
Gila Ramadan. Na maghrib. Na totoyo-toyo ko na lagi may ini kita pagpang. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Ada dua. Dominingil nanti na berkemati. Imam pun mengatakan, tak ada kalah. Nah, pemiamat. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu la ilaha illallah, asyhadu anna rasulullah, la ilaha illallah, qad qamat as-salatah. Subhanallah. Yang apa saat kumamat? Qad qamat as-salat, qad qamat as-salat. Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah. Nah, din namin dua. Ay buat taman na melengan aku bilang sumangat tahu. Ada Peter Iran nak. Action. Astagfirullah. Na isaw to akinang la nakapaganda ko agama. Let us build our society on Quranic knowledge. Malarakong balay tanong suingat tanong kata ko Quran. Sana na si sanga kay bitarak na alim tanong niya si alim aliw din. Mikirata ginawa ko mga ipagalay kay Indian Gasbud. So kadadar pa ako na diketawagan di ketekstan. Nah, lemon nugdala may na yung sibuk masa maka-online ay occasion na sa PM na kapag makapsulda ito. Okay, no sa text na di. Na di na umay, final na oras karo. Na yaman na niyan na miya baya-baya uman. Sakay ilay ako sa giti pa naguntawan na kakakuha. Mayor, kakako na bati ako. Ang nga midyo tapikan nakatawan niya, mabinido yan. Na yaman na niyan na nga dinuli bitir ina ang paso sayawa pundag. Away, sana ko, kung mukabaguli ako na pagayawan. Yan po, Pinoto, iya man nga malabang na kakakakay niya munisipyo sa Ranao. Nagya nga malabang na duro na nabantangan. O ayaw na niyan na Irano na kumranaw. Iya nga malabang na iipagambagan na katakon sa Malacanang Palace. Oh, first built kingdom in the Southeast Asia. Ayaw nga yan na Bombaran Kingdom. Na ayaw nga tiruan sa Iranon na Oranan Kingdom. Na ayaw na doon na ayunan. Duty King ayunan. Uway. Lagi. Yang ayaw nga katatapon na katanon. Na ayaw pa lagi ang piyon sa malabang. Yang isa nag-ista ko kata na mata na yang kamurang. Nag-ista ko Dr. Rubina Mimbantas Makapna. Umulta ka yan saya. Na kayo mga pasada tao, di na alim. Anto na yung mapipikir ka, kanaba ka din gugad. Di na yung sana nakna. Nayawa kami nga sa di bumatiyo. So, magdulugur ka. May ano ba ako kung maskit yan ro ang ito? Tiyan mo binala, kaya pagpamanuda. Tiyan na da, tinasak na yung pangapagpanganga. Kanaba ako mapedagam. Ugayin, narano na gugagawa kung sa pananad pa kung sa iyang pagang-paganay. Kataluan sa mala, abang. Ang kaya man na yan na interwaranaw na diya malabang. Inong malabang? Malabang. So, seat of power. O na parang palas. Si matatag sa kaya man na yan na pekong malabang balabakan. Diyan mo ito ayaw man na yan na kingdom. Pimbalan na pagampagan niya kambalan sa interwas sa mga nalungan. Kingdom. Ayaw nga rin yan na Bombaran Kingdom. Kasi isa mo na ba? Subhanallah. Na amay ka ayaw na ito na ayaw niya kaliyan na yung ginawa niyan sa mga ulama. Ayaw na ito na yung ginawa niyan sa mga ustad. Sa mga alimag sa mga ustada. Na parating ako na wala na mga gaun-gaun na mga tap-tap pangoto wala. Okay? Na asara matigir na wasara masamaroto na ayari sultan yan na sumalabang inshallah na pambalo yung uman murug na may pangkat na murayaw na magarakat na teman-teman. Ngayon at manakataro Allah yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina
utul ilma darajat. Sumapa parateya aku sumampu na isa katao sira na dua na ipuru wallah ko di budum pira pangkata nama ko. So kakakakar kami yang sialim alim besar mimbalawat maka surga wallah tiari mo to wallah. Sekami yang magariari na sa kanila sa pula upat. Ayam ya rapason na pito na ayam ya kadaon na pito na pala mimbulay alim. Na bubu-bubu na ginata kami panoy kadua si Alim Sulaiman mimbalawat. Dari Allah sa ganas November 26. So kami sa agiti kakakakana sa ko before sage na yung kita rin Allah. Na yamanan yan na ayang katiruaw ni kakami Alim sir. Kay matawawod na ba sa maranaw na panarman ako na di kurotan. Siya gito. Na ayang pa katiru yan. Amay kasutaw. Yung tayar fa yan. Nagitinip manan yan. Amay kasutaw na kabayan at kabaloy ko yung adasuan tuban yan na roman dirarugong sa lalakaw na. So kadaro pagingad naman tora na lang salim bela anuman. Salamat ang suswa abaya na katao. Kurmat ang suimanatan do panarima. Kauman makapupuro idarlat takidan sal na puruga kayang bulan opis ndigan walam. Yun ayun din yung suama na bagi insyaAllah. Tatanuran yung nakuto kaya niyo akal ko pagdadali yung agama. Kapala pangamiya to manu sa mayoriyo. Abulay yung mga ulama. Bulay yung kawaya mananian na kapagagama sa kayayin. Kenapa niya pimabugu ayo ape sa koru sa pekong kata na ayaw watayan na ayaw pa na mayroon na dia watayan. Let us build our society on Quranic knowledge. Panaragong balita na suyod na ko katao ko Quran. O maulo to na inshallah na idapati o. Nami adid na ko ta qul wallahu ahad. Nami mo da qul wallahu ahad. Nami adap na ko ta qul wallahu ahad. Kakaya siya mo cuma batel. Boleh ko to? Na ino makatay mo sa mga gurutan. Enos kami ang mata kami siya kisumpo-sumpo. Ngula lang sa inyo mamu inimbitar kami kan sa kanaginan mamu prinsip ewa kembual ko mbalo ya betul sa alim buku ni kaya parati ako na murid ako mga ulama murid ako ran man nabako alim ka murid ako mga ulama na kembual ko betul sa alim na dakan din panalaw ni semua kusan imbitar ako niyo basta maile ako ko darpa na inimbitar ako kana uba ako diikuan siya mo tiyo lang ang pikir ko. Suaya pa na niyan, nakataya mga alim tanwa ya di taliran derainon. Diulog siran mamu ang kaya mga datutan usang kaingan. Siyampor na ang kaya LGU. Kaya buluran mamu ang kaya ayam pa na niyan na si Kaka Ali Nadir. Ayam pa na niyan na ayatan ng mayor. Sang namanya ngay sana katanudan din ni Alim Aliudin. Ako sa mga pti ng mga alim. Nagdala ako sa Manila. Siya ako sa airport. Nakagi ang may na kan na kakakuha ang mayor na ipat ko lang bagot makaanggang. Inuto. Ayaw ko Manila niya na inunog dito mga pangunti siya sa Manila. Katanulan ko to. Katanulan ng mga limay. Ayaw ko Manila niyan na inunog yan sa mga pangunti sa kabatiya sa Quran. Kung suman lang ang mayor na nataro ko. Allahu Akbar. Subhanallah. Ay dapat yun. Samanan na makapaginan tanong. Mitan sa answer, na yung answer yan na Ramadan. Na yung pa na yan na paruli so kabubunin yan na madrasa. Ito na madrasa. Madrasa Ramadaniyah. Aya head teacher. Na aya nga yan na Dr. Ramadan. Aya mga translators na sa mga ulama. Ay ang video of schooling nagyang kaya gymnasium taliman ko video of schooling within 27 days yung tingnan na ko nayaman na niyan ang graduate tanong dito okay na sundaro itong paka-graduate na may ikalupulo ako siya o kaniyatay na uli kaniyatay na ikalupulo na graduate tanong naropag ideya suwan tawa ay mapasanga ako ba doon ay mapasanga ako gado na kanabasok teruk jaklas.
Ayat mapasaka bugado na kay makagraduate na manlaatan tua kaawidan niya na kaso. Ayaw na mapakabunarian. Dia mabuagian kaya Ramadan na kanapa yung mapasang na piyaw niyo niya pigisil na tingin na kung nga pa ka liw sa ko nga mitahan yun ako. Kaya ina mo yung mabuburag kaya mitarawi ako. Kanapa no di pigisil. Naya kapag iliya sa kapasang ka na may ka mga bubuat tao na ilayin tawad ko na iyang pararag ka Ramadan. Ino mga dayo, Ramadan na mo ng panak o Ramadan na mga pungay. Bondo na minitumba na doon, minitumba lala. May alin sultan ka o na maalin. Nakatawan na ka lang. Dapat di, na graduate na no ya, gamati na graduate na no. Nawaraan mo ang graduate na pagabayan ka no sa graduation fee. Sa nag-graduate na bayan na api amang pat sa marcha na da sa listahan. Na yung graduation fee na Petra. Amay ka pakaumat sa mga graduate na pagabayan ka no sa Petra. Mga practice ka na po sa ilider. Kantay, di graduate ada ilider yan. Al-ayyamul madi gitu. Suman taguwani na di dempatot lipatan. Nah gitu, nampak. Atau lagi begini dah, takbir ursan. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nah, semua mana mempakatan nukiran. Nah, ayah kabat tiaro na kay terapsen na pendepan sura. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sama na to naribat so papatay niyan sura. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Buddha. Apa nakbir sudah tarto. Ayah penuh di atasannya Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ay dapat ya, pilih aku nih wah, berat muskan mana ya? Kayak ini udah bicara na saudari dari kau pagnaw ka, kenapa dari kau pagaturuk ke? Namanya kau nak bakal turuk. Nah, sama na. Ato na yang kakilaya sa kaya pakagraduate tanong na kaya gunaan. Na mimbulay kanwa maanakang ku Allah. Ay dapat yun. O kapatay ka kapatay ang maanakang na ku Allah. Tunay si Kiswa. Natarimano to Allah na miyang padega ko paganayan daulatan atin dulog si kumpento surga. Allah. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا indulog so mga tawa ini kalkiran suwalla kat naliran si ko surga mga masira ko surga nalalakban sa surga lalakban mana to inutulo nalakbi daan siran ang daulatan dan sirana celebrity sa kasuldiran na may mga piyat na ginawaran wa futihat abwabuha na pangalan nagkaanda na sa mga pinto surga wa qala lahum khazanatuha na darong kirano mga malaikata kumikibir ko surga salamun alaikum so kadilintad na sanarkano tibtum fadkhuluha khalidin skanu itindus rabaw fadkhuluha khalidin nasulkenudeun kasabna rakakan kanurondeun satanitiasa antaw to takaw rabbahum ini kalkiran sokat naniran antaw to itu sumya ka sokat sa takwa ku Ramadan itu sumya ka sokat sa takwa kamya kadak kelman sumalai paratiya ubi na bilaman sumalai kanak
Iba na pananaro niyo na mga inak, kataya mga dato ay, pwede na madakal na sopong na da mamalalaon. Pwede na madakal na sopong na da mamalalaon. Ito lang si kapakapapagan natin, dataranan ng kapag-iskwila. Asa ka pag-iskwila nga, nagira grade 1, kinder, primary, elementary, high school, kanayaman na yan, nasa man ito na Muslim. Muslim ang arangka. May kang mga needs ka na manukan niya kasugay sa mga kurso na may puli ka mu'min. May ka master ka, doktorit ka na may puli ka muhsin. Maalakang ko Allah. Upang makasi ko pagay parat ko maglas. Dapat yun. Allah. Allah. Nanto na lo hindi dira sa diksi ini. Ya man satufariku dunyaka mada a'dadta li ukhraka. Itu hai tawang genatanian so dunia ian ai talagedka ko akhirat ka inuma alakengka inuma unutengka antamia bimbengka ko dunia ka. Sama no to na pamunutan sulen. Gitu? Na madubukon daraan. Pamunutan sulen, madubukon daraan ay ibarira sukor na sukatatang kairon. Tumagentang sokala, tamidag so pudayagan, ana makambeuman sa puunsada nagiyan. Subhanallah. Sama na ya, umabaka kakao malakal maut. Are you ready? Umabaka kakao malakal maut. Umabaka kakao malakal maut. Handa na ba kayo? Katawan ka manakan. Inumalakang ka, maunotong ka, anda may bimbang ka kung niyakan. Subhanallah. So ibu ni man to. Narekisan tanwa ginawatan. Mga umatalo sa tapin to surga, panita wala mapertanaron lamang. Amin. Dia mo tapagapagane tiwulo na gititin to srabaw. At na mga umato na biya mau uri, ugit na gito ima mau una ka ayatin to srabaw. Na aya mga ngarano to na pudun so mga ahlul fadl, pedun sumo pangaang sabar, pedun sumo tahabun bi jalalillah. Ahlul fadl pamilyaw kan bihan wallah. Ahlul sabar pamilyaw kasubar puti wa wallah. Mutahabun bi jalalillah diinggi ginawa ya para bu wallahu subhanahu wa ta'ala. Yung malaikat bahkan itu contoh ya surga. Ya, kenapa nggak sahabat insulto? Ini kan saya. Ada apa? Dia ahlul fadl. Upang naka ahlul fadl karena ini kan suatu ahlul fadl. Ini satu siya ko sa dunia na yang ke atas angko. Nasade nasapotol niya nasopag letanami na nggeunang ko sumumpat sa miyang kabur-buger. Satu siya ko sa dunia nasade nasa ito lang ako niya nabakan din dungkoi sa kusiya ko sa dunia nasade nasandatan ako niya nabakan din nabibiya kukuha niya naman na silmang kapak wa asin man asa ilay biyabiyain ka pag ikaw pataka ko piyotol ka niya nagubiyabiyain ka so di ka niya idaratan. Bina, through my research, niya ito na sumuranaw na anarkian sounds. Ino to, anak pa na naroon umuranaw. Lebedeng kau pedeka ateka, lebedeng ka adudul. Mata na ko to umuranaw. Ay ba, lebedeng na kwa taka na, lebedeng kus ka adudul. Lebedeng na kwa manataka, lebedeng kus ka adudul. Mga talo-talo ka mga perlebeda, nasa roroba may aro sa bamarang ka.
Kailangan na ya pilbud ko na dudul sa bibulay. Aming sapanat. Nagukmay ni Roruba ka patawal eh. Kuri ko to. Ikadua niya itong nakumarano, nakukuman na kadut. Atau nakukuman na kadut. Kedutang kaaginawang ka, na kesakiti kao, na tinggal keduta sepedeka. Mana tuh? Nah sading katomo ni barang kamang budoda, dan jadi budoda sepedeka. Yuti ahlul fadl. Sama na yang mga dayo. Duduntan ron atau kadi. Ayara ketano na, itu masuk koko mana kitab. Ya kata luar kendip ka mapi. Ayah koko mana kitab na sararas taangkanian na maapin ka sa mga 70 sab'ina udra at diraaha ka sab'ina udra maka 70 ka makamap ika 70 na tanurang kau na punta na ka miya pikir ka pagurong mamumi suswaswa di bisibut puli kaya lalakaw wasang kaya saja na sama balak ka buta na papas na ka beneng ka sa penengnya. Nah, koko mengano, antai buta, nah yang kaya subek, nah iya buta na sekap pakai naik. Ini mau tolong bulan ya, kata nak ada matanya. Kau ikut tahu? Lagi di ahlul fadl. Ayat mana ahlul sabr? Tiga malaikat seka. Tiga na semua koko surga ka ahlul sabr aku. Pamilya aku kasih sabar. Gimana tuh? Sakan nabas saat tiwa na ko Allah na kebaya-baya aku. Ino to. Ino ako na yung panatiniwa ka kabubayan na ako niya. Udiat na yung paginian ra ka no makasabar ako na inita na yan ra ka din surarangit yan kaparamiada so kasa kitinaan ra ka sa alawan na mori. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Yung titinan ni Itero isa ko sila sa dunia. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ Sigur-siguradun at tiuba na miskano dun tanaw to siko lima at tiuba fear, hunger, loss to wealth, loss to life, loss to fruits. Ketaguan kanu sa sawan, ketaguan kanu sa kaor, nabayap kaor na sotano di pusat. Yang tayo niya para pasan ko man at kinadigitu na makakawang ati anak ka. Pangangati anak ko man isa matugaw. Kau kaor ako, nagititini mo Allah sa kaor. Kada so tamokyo, kada so kebabayaan yung kumangaring tagi mo puso iyo. Udi na skanot lipetay. Udi na kalubatan sa mga perperan ay bubgir ka na ukad na niyo. Kuriyan yan, napiyakawriyan nun Allah. وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ الَّذِينَ إِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ قَالُوا Teruang kaya Muhammad, panutulan ka na niya Muhammad sa mapia ka panutul. Sige ko mga to mga baras sabar. Mayan to uskiran na tidak niya sugat siran na tiwa. Na tidak diteroon. Qalu mataanas kami, naraka kami, wallah. Mataanas kami, nasi kami po, pembalingan ko Allah. Inna wa inna ilaihi raji'un. No. O maswa ka to na ipirmir ka wala na miya kadakdak lugit na malaon na talo. Ulaika alaihim salawatum min rabbihim sirang man na bagiran sumangarila apuon ko Tuhaniran warahmah aku sulimu wa ulaika humul muhtadun. Nagu
usiran man ititua miang tuturo koon ton yuti alus sabar. Nah sama tu dudungau udah kau sekarang di mata orang dikan disebut sekali mata ayat kata lo na mutahabu nabi jalalillah inggi ginawa ya para Allah dia kata nasiran na para Allah mbeling siran na para Allah datang na ya para tutuna itu saya dia kata tutuna kanu saya na para Allah mbeling kanu na para Allah nah di bagian kayak Ramadan na ulan-ulan na ya perilaan Allah sumanga tahu itu perilaan Allah. Pero for your information, na yung perilaan Allah. Ayat yung perilaan Allah na sa di mata orobila. Tama na yan, mata orobila o di? Mata o kami alim. Tunag sitero na ka-alim di mata orobila. So di mata orobila na matotoo na din yan itbitira eh. Pira kata wingin lebih kah? Ada kalau udah 2 squads. 1 squad ko mga dulot, 1 squad ko mga in-laws. Tapi asin panugangan yan na inapin yan. Nari niyang di pangilatan. Panugangan di mono. Miyak ka mo nga corona babupasagwala. Subhanallah. Katawan niyo ayam mutahabuna bi jalalillah ijtama'a alayhi wa tafarraqa alayhi maka tuna siran na para Allah mbelag siran na para Allah matilak sa liyaw na matilak sa didalum ipon-ipon sa tiyan ipon-ipon sa likod marinaw sa'y sengat marinaw sa'y tilikod siupa akan sa mga panaron ayah panaron matilak sa liyawaw gerengkang sa didalum ipon-ipon sa tiyan dedaslan sa likod gitu matilak sa liyawaw gerengkang sa didalum marinaw sa'y sengat bakato sa'y tilikod subhanallah dia mana meranaw na kita tiyakan na Maranao is the superhuman being in the Southeast Asia. Dia yang Maranao na isat na iya manusia ay nadwala malaidaradat sang kaya subangan aluman. Through my research, Pitero akan nakanoalat na mukminta ka na Maranao di mada ko Islam, di mada ko ingat, di mada ko bangsa, di mada ko sempat, di mada ko basa. Sa kabubayon mga petna na mga tukna kami. Surang para ano pun ko Maranao ya to na kanang Maranao na guri na mabagar mawaraw malait paninindip ta nasyon sa Pilipinas iman doon repenswa aya sabab yan na kay sisir tano so kapag isa-isa iman to sisir tano mo kapag isa-isa uway sisir tano but bida is not so mga loks tano ko rin na kapag isa-isa akas sigurong po. So kadang lariman to nakapag isa-isa kapag isa-isa. Kasi kung para isa ka saya, dan nalabutuan kapag isa-isa. Kuri kaya? Anak ito naka isa kawanay na di paparwa. Marano ako marandong Mr. and the Mrs. Di isang bayan sa mama, di isang bayan sa babay. Di isang bayan sa babay, di ikamais sa mama. Datarang da wasya tagurutan mo yan. Mga wata, da napunto ni ina usya mairan. Inoto, niyatapan tuda si Marano ako si Marando. Mabuha niya so mga wata iran, 2 divisions. Papa's love, ako mama's love. Ina function ako ama function. Andin di ka pa maginapay wama, amalalakaw, tiguin ako mga sok tumatapilo na ilang ako nun di sudya maka. Andin kayo po siya, di gito na di kumano to sumab, kaya so arano to ano so. Kaya katawan niya naging ikibuboy ang uwin na.
Anan mamoy manong pagabay ay kada babay. Di mabuwa maa. Ode. Di mabuwa. Ay dito maro yan eh. Mata na yan ako sabjik na iyo. Nadid na kuan. Nagumi mo sa parang naro ni Kaka Abdul Madidaan Sano. Baka surga no Allah. Inang kamadaman kagyas sabayan tanos sumaya prawasiran kamindiray non tanong. Kanukuno sa daw mamiro na sa tila. Budong kanukuno amis siguro sa patula. Ikay na kada ay puna na mabansa. Miyasa na sutaw karumiyon dan subansa. Ibsupata kanu na miyasa na sutaw karumiyon dan subansa. Kasyama to kabaya so kaya manusia naging ginukarya na so Panginoon sa. So bantuan so pawing buni na bantuan sa masayman tuya. Puri ka? Nagumi mo ang ito lalangan at suguan wala kaya di patatano. Ya ayyuhalladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Abi aku share tanong ay buruakan amayaw na binicture tanong si Sheikh Abdul Nasir Saleh Sarip. So ayaw mana niya nandun na yung mga biyasuwa tanong na ayay ni isa pusay tanong na sukal ako Ramadan na miniw mano nakitaan ko na isang ano mga kangudan baka umambiyan sa mga kangudan namin ako sila dasangan basta di sila umambiyan tanong na isang aniran. Muli kaya, basta di sila umambil. Si Ustad Salamat Hashim, pakasurgaan wallah, na isa ko bang Samoro, General Assembly, si isa Busra ko 1997, na kay mga pasad subang Samoro ang mga taong balik, na tenwa kami niya ng laman ng mapuro ko mga grupo. Na kay isa ka na, inuhiya, kaya bangon ako sa kaya Wildan, na sapuda ko isa na idada ko. Nataman ni Manto narod minipu na pungsiya takot taman ni Manto na ini ayat ada Wildan na dariday barang ni betul tahu si dariday na kira ko na kemamada tamu mado kasama na mana banu negara mi na nyakap tidak sopak na na biro na tawai dariday bina di ko mamuli isid na bopo na mga puputi sopak na bamian loks kadariday bikesan. So pamungunan may kira inubutan na kerowan sakon raon na mirayong gitu pero umbut yang mga puputi mirayong no tono to bubar-bubar. So ayaw mana na yan nakuan yan mo to ditaru nakapita ko mga wata na aya benar na umambigat sa mga mata na kiapgan sila sa daor rule sangan opo ni mambigat ito na isangan na natero ni Dr. Jose Rizal ang kabataang Pilipino ay pag-asa ng inang bayan. The youth is the hope of the motherland. So ay mana niyan na kamuda ni Manto na panimbang umampit taas sukot tamaraw-raw kuwan tapog pagabagan. Adaro ni Dr. Jose Rizal. Dr. Jose Rizal, through my research, is not Christian but Muslim. I research sa Rizal na Muslim. Nakanabasayo ka na po dito At yung mga pagariyak na yan, pumaginig sa frequency, nakanabasayo ka na po dito katama na kaya nga ako sa kadamba na nakuha na yun sa kadamba. Taman sa kanya ko, sumunga ko sa Lurita kung tinimba ka nun, na sutur gaidak estudyante sa UP na kay mapasadiyan na miyunton bigyan na sir so kaya turgay na kang mapya tingnan mapya wait na may kadlo diyan naman pagito ko ang kurga si Rizal na kanaba Christian kaka Muslim na makatatanda nga po umutan mo ka to buboy yun nga po na pinipigyan kira sa pamphlets na para 22 reason sa si Rizal na Muslim ay paparating yan naman nalungan na mori na ino makalandag isipong pinukurean sumiyaba sa kandud ka so kanap na kadike katugalin ko pada tumatangkong narwara po kat na damarimbang apa natin na lawan na mori nanamra na niya burati ka matay ka tigil na yang bagit tama na Muslim si Rizal na di mo matay ka na yang bagit nahatiro yan ito
The youth is the hope of the motherland. Pag-asa. Siya niya sangay Abdurrahman, Mansari Abdurrahman. Iyan na ira may biat na pag-asa. Ira naman biat na garukot ng bayan. Garukot ng bayan. Kurek ya? Nabiat tanong sa mga watatanong. Ya kau mah Ramadan na yan, nagyamot kita ba Hakiba Ramadaniyah na may abatiak nun. Asukon sa kukuman kang bubuot ako Ramadan na kikiyas ko kang bubuot ako kasubuya. Ay ako nakiyas na ira may pitura ko na ida duwata na isugun sa sambuyan. Na umasapulo ragong na ipura na gunso, inibuga kaya na sambuyan. Nagira ko na Ramadan, nagira may pitura ko na di pakapusan. Ay pulem sa tinay niyan. Pero upamansi, napakabukuan ka matag ito puleman. Makaw makoro, ayaw mo yan na sa puluragon, na ipra na gun so biyukuan yan ko ayaw mo yan na puwasa. Sabab sa piyak kanaklak, ubamataling umabalik adi pupuisa. Tuway. Sisa mo to ayaw mo na yan nakita ba di ko ipag-istorya. Sama no to na, dapat yun. Nagyan nga yung mga kangudan, mga watak na mga raga, basta maaday sumangudan na pagkanaron. Kenapa ya mamudan na mamabuk? Ay karino na may kami ang atua, kano na betungan sa matua. Na isa ko manguda, kano na dito di manguda, karakbuk mga mama. Sekarang mambo, na basta maadoy yari mga watak na mga mama, ang mga kamuda, na maadoy subur-gutaw na pagkanaron. Kenapa ya buo-gutaw na raga? Ino to. Nakamay kami ang lukus ka na, iputulga na anda nga tao. Bugutaw anda nga tao, manguda matua. Yang malakbak sa mga manguda. Nah, yun na. So, ayaw man na sa mga kangudaan. Nailay naman, malatan to at tutula nun. Usay ko darangan. Nadama karong din sa dalayang kargan sa maydan sa tuwan. Aba po nakalawa ni si Barat Tamay lumana, buluwag tampiling ibuka buluwag kalumbayan. Barat Tamay lumana is the hero in darangan version. Hero man si Barat Tamay lumana. Na damat karong gagayan sa dalayang kargan. Bid na makaraw sa miyatak sangkot ay maya ng mga ribuay. Bapong kalawa ni si Barat Tamay lumana. At tampiling ibuka buluwag kalumbayan. Allah. Darangan ako. Usikong tarikh ay Islam. Na yung mana niya nagya, siko masaw Rasulullah na yung makapagwalaw na superpower sa dunia. Dataro pa maay, Amerika at Russia sa kuda magbuha Russia. Na imperatoriyat yung Roma, imperatoriyat ayaw mo yan na Paris. Na